Unsa man ni? Tara. Agay. Pungi bo. Pungi. Agay, malagi. Alright. Kalma. Nagsilong si ma'am, Pugi lang. Ayo ma'am. Sir, kuhanin niyo sir. Kuha. Dala dito. Dala dito si ma'am, dala. Dala dito. Dala na. Sir. Grabe si Ken sir. Unsa man siya nagtinood nga tigway mo? Nagtigway naman sir, nagtigway baka. Uning ano naaman mo ani ilalom sa sagbuton nagtigway? Nagpako na kay mesa nasilong sa amin kay taligsik na. Gaulan kusukay ulan oh. Unsa man nakasabsab ding laki wala? Wala sir oy. Ay wala. Wala lagi wala. Wala. Unsa man dong nakasabsab ka dong? Ikaw day nasabsaban ka day sa kwaday. Wala oy. Unsa man kanin dinhi lugar mo na nigway sa baka aning ilang sagbuton ngano dinhi man mo sa ilang sagbuton day? Dire na sir kay gaulan man wala mo giturong gagkuan may atop-atop may down saging kay para nga dili sad may mabasa sa ulan ba kay kusog na man gud kay ulan among natan-awan og paingon na dire. Pero unsa man nakasabsab ding laki? Wala sir oy. Nakahublos sinaw ni wala? Wala sir wala. Wala gyud. Wala. Unsa man tungod lugar sa kaning gaulan unya tagnok daghan mo nang diri mo? Wala lagi sir, wala lagi may dawton gibuhat sir. Unsa man laki nakatigway ka do? Nakasabsab ka? Wala man sir. Wala lagi sir. Banto ra sige ning panigway. Na-timingan. Ay kunin niyo ni bay. Na-timingan. Sige lang. Ay sige lang ma'am. Dito ra istorya sa barangay kay basitol ra ni karon kay pati si ma'am katong asawa dito ra istoryahon. Oh. So muni karon ang kuan. Sige. Sige palihog. Sige dito ra mo. Istoryahon na mo dito sa kuan karon sa barangay. Ihatod lang dito ninyo sa barangay palihog. Sige, so ato istoryahon karon diri si kasamang Idol 38 sa Labaon TV. So Idol 38 ay mayong adlaw nimo Idol 38. Mayong so karon Idol 38. So may mga istorya nimo kalabot ini nga usa ka bana nga sige daw kuno pasangil og tigway unya karon gidudahan sa asawa nganong nga manigway nang anong dinhi sa ilalom sagbot manigway. Tinuod ba ni nga nakasabsab gini bana sa lahi nga sabsabunon nga sagbot? Sa akong pamati no, Labaon TV sa kini nga sitwasyon karon naagi umaliya ani. Ano maliya sus? Oh, nga ba pa nagrosaryo siguro sila katong gitawag nga nagpasabsab sa baka. Kay matang pa sa asawa nga kanunay na lang kuno tong yang bana kada tuod magtigway og baka kay magpasabsab. Pero sa hinahingan sa asawa unsa tigala siya? Oh, murag lahi nga sabsab motong iyang nasundan og gitawag ang silingan para masaksihan. Sumoto ga imo unsa may imong duda nakasabsab gitong laki sa kuan katong sabsabunon nga sagbot nga mga sagbot ka tambok nga kuan buhing sagbot sa akong tan-aw no Labaon TV nga ano banggat nakasabsab gi sa banggat nakasabsab katong pag-abot dito sa mga tao siguro may sa ikatulo na siguro tong higayon nga pagsabsab pero naputol sus mo ni mga higala nakasabsab gid ang mga kayo nga hublot sino pa mga kayo katong nanigway nakasabsab gid sagbot nga banggat. So sir unsa may istorya nimo kalabot niini sir sa imong opinion? Sa bahin lang sa akong opinion no nga dapat kung doon na tay pamilya no dapat ato nang ibuhos sa atong pamilya ang atong paghigugma. Kaya kung sa biblical ta maghisgot doon ay nag-ingon giingon sa Bible nga kung nahigugma ka sa imong asawa di ka makabuhat sa pagbudhi sa daotang matang nga buhat sama ng pagsabsab karon sa laing nila lang ibabaw ng yuta. So kanang sabsab sir nga kanang sabsab sa asawa sir imong asawa imong tigwayan diha ka magsabsab sa iyang sagbot okay ra na sir? Abayon sa ako dako gina siya nga kabulaton man gid alang sa pamilya ato ang ginang obligasyon. Okay dili na siya sala kay sa ato mga asawa. So sa ato pa kung musabsab ta sa asawa lang dili sala. Walay problema bisan unsa nga style o posisyon nga pagsabsab. Sige. So unsay maistorya po nimo sa mga babae sir karon nga magpasabsab sa ilang mga banggat sagbot?
Bahin sa ako ning mga babae bitaw niya wa sila nilantaw kung napamilyado ba ang usa ka tawo na magpataka na lang dayon og bika aron nga magpasabsab. Dako ka na nga sayop. Sus. Bahin sa ako dakong sayop. So sa to pa, ang imong pagtulunan nga mahatag mga moraliso nimo karon nga matudlo sa mga tao nga o sa mga asawa nga kung magpasabsab man galing kadto ang dili pamilyado iyang ipasabsab usa pa kadto pug iyang banar iyang pasabsab. So taon una. Sa mga dalaga sir unsay matambag pud nimo kay basin og naapoy dalaga unya wa sila kabalo nga ang ilang ipasabsab minyo di ay unsay matambag pud nimo dili hagas pasabsab. Bahin sa ako dili gid angay nga magpasabsab so taon una ang usa ka lalaki o usa ka babae. Kung wa bay kabalinggitan sa uban pa nga. So to pa sa lato di istorya ay ipasabsab kasal una. Kung dalaga. Mas mayo una Pero kung minyo ang sabsab dito ra mahitabo sa iyang bana. Sa iyang bana o asawa. So muna no ang talambagan ni sir katupong mga bana kung sabsab magaling mo katura inyong asawa. Kapos mga asawa ang inyong pasabsab inyong ramana dili pwede nga ang inyong mga tinaguang mga sagbot pasabsab niyo sa lain. Sa lain dili mayo. So panawagan nimo sir sa bahin sa pag-undang paundang sa ila sir kanang undangan ana nga buhat nga pasabsab sa laing tao. Akong panawagan no dili lang isa sa babae o sa lalaki. Sige. Nga dili ta magpasabsab sa dili nato asawa or bana. Dili nato pasabsab sa lain ang atong pinasahing kuan sagbot mga butang nga tambok. Nga lumoy pa sa kay mito nga violet. Dili nato ipasabsab sa lain. Pinasahing sagbot lagi pinasahing sagbot. Kay kung ato ipasabsab manggod niya daw nay pamilya ang tao usa kita nga makapaguba sa ilang nga pamilya dako nga kalaot uban pa sa mga mga kuan nga pamilya maigo. Sige. So salamat kayo kasama nga Idol 38 sa Labaon TV at least nga imong gitudlo sa mga tao naghatag kag moral nga pagtulunan nga undangan sa mga bana asawa ang dili maayo sa ilang mga matag usa ka partner on sa mga dalaga pod dili magpasabsab kung dili kasal una. Tama idol. Kasal dayon ay sabsab. So buti pasabot sa legal ug sakto nga proseso ug pamaagi nga dili supak sa balaod sa taas labi na sa ubos nga pamalaod diri sa kalibutan. So na pa ba kay ladi ka istorya kasamang Idol 38 sa Labaon TV? Wala na kasamang Labaon TV. Kini inyong ubos nga alagad si Idol 38 TV. Back to you, Labaon TV. Okay, salamat kayo ngayong adlaw.